Unsa man ka? Unsa may problema na gidamon dito. Nga naman eh. Unsa may gabate mo dong? Dodong inday. Wala mabadi. Magagkilay. Dodong inday. Ay! Naingkantuhan. Naingkantuhan eh. Kuwang ni siya tuboy. Kuwang mo na baka nag-feeds. Bakpin manggapon eh. Waaman eh. Saon man eh pagkuan mo. Wala ning tubo di ay. Dito man saon ni tubo tanan. Nagtiil kay waning taas. Naingkantuhan ka dong. Sa may gipakaon ninyo ani bali. Wakadawat ng inahan na ni. Pagawas. Anong klaseng tao to? Pinanganak ko. Iba ang kanto na. Tugan ba? Nagang 20. Sagsisip din ang utot. Ikaw na maghihilot dir. Gipabirang ta ni pagamay ni mo ba? Gingana ba? Hindi. Ngina, sige. Mirana ita anak ka sa ari ko ari. Sige. Kana, opan dito. Sige, bira ba? Pagkakuan kay magya chuchubira. Ako mining taas ak tiilim bubo. Di ganahan mo sa mamo gud anay niya. Di ganahan ni bundok. Lain ko na pagkagama. Lain nagnahulma. Di mao. Dugay giutong kay di na ipagawas ni mama. Lain ko nagresulta na hadlok. Di na ko mautong kay baho na ko daan lain nagresulta ni. Mo na yan. Utong dyan, utong kay kinanglan man mo magawas ng inkanto sa imong tiyan. Utong! Maluoy ka, iyutong na. Kailangan mo magawas ng inkanto sa mundiyan. Pag-resulta ni, ingutong na yung mama. Pagdanaw sa pista mo, utong mo nignaw. Di na edad dyan. Ibalik! Dagti kay, nigawas pa ni siya largo. Taas, nagtiil siguro, ha? Oo pa, mag-iuna pag na. Sabi ka na, alalain na ako nag-resulta. Inkanto Inkanto maning gawas, ginoo koy. Unsa man kilay ani nga usaraman. Inaraman ni dadyo na paggawas, oy, ani ra man ni ani. Kailangan jud mo misis. Kailangan jud mo mapagawas ng inkanto. Resulta po to, arap, bundak-bundak sa iyong iste ng kantuan, dire mo na namudyo. Di na ko sila sudlan o bakwak.